Mga igsoon, ayaw gayud padala sa kaguol sa imong kinabuhi samtang ikaw nagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Laumi og saligi sa kanunay nga ang Dios anaa nga atong manlalaban, nga atong magtatabang, nga atong dalangpanan ug dili gayud kita niya pasagdan. Nag-ingon ang iyang pulong sa Salmo 42 versikulo 11. Nganong maguol man ako ug mahasol, saligan ko ang Dios ug daygon ko na usab siya nga ako magtatabang og akong Dios. Igsuon nasayod ako nga ang matag tao, ang matag usa kanato, maka-encounter gayud og mga kasakit, maka-encounter gayud og mga problema. Ug halos dili ni makaya sa tao ang uban nga problema. Apan igsuon, laumi og saligi nga dili gid kita pasagdan sa Dios, nga ampingan ug ubanan gid kita kanunay sa Ginoo igsuon. Dili gayud musugot ang Dios igsuon nga badala ug matintal kita sa tanang hulga sa demonyo sa atong kinabuhi. Nga ang tanan nga mga problema nga gihatag sa demonyo mao'y hinungdan nga motalikod kita kaniya. Dili musugot ang Dios niya na igsuon, kundi gusto sa Dios nga mas musalig pa kita ug mas mulaom pa kita kaniya. Maong nag-ingon ang iyang pulong, ayaw ka guol ug ayaw ka balaka. Tungod kay anaa ang Dios igsuon. Nagbantay ug nag-uban ug nagpanalangin kanato. Dili gayud kita niya pasagdan igsuon. Ug iya gayud kitang tabangan sa atong mga problema. Maong kung unsa man ang imong problema karon, kung unsa man ang moabot sa imong kinabuhi karon, ayaw ka guol, saligi ang Dios ug lig-una ang imong relasyon ug pagtuo kaniya ug ampo kanunay sa Ginoo. Amen. God bless sa tanan.